Higala ko og mga igsoon mayong hapon kaninyong tanan. Anin usab si Pastor Jenny Limbag makig-uban kaninyo sa tulamanon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanan tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal ug nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong hapon kaninyong tanan. Higala ko igsoon agig sumpay kagahapon sa atong gipamalandungan. So please open your Bible in the book of Mark chapter 4 verse higala kumigsoon verse 35 padulong sa gitawag siya og 41. Amen. Ingon sa pulong sa Dios, higala kumigsoon, sa maong adlaw sa dihang miabot na ang kagabhion, siya mingon kanila, manabok kita ngadto sa pikas daplen, og biniyaan ang panon sa katawhan. Gidala nila siya uban kanila, kay diha naman siyang daan sa sakayan. Og dihay ubang mga sakayan nga mikuyog kaniya. Unya miabot ang usa ka kusog nga unos, og ang balod mihampak sa sakayan. Nga tungod niya na ang sakayan nag-anam og kapuno sa tubig, apan siya didto sa ulin natulog nga nagunlan. Og gipukaw nila siya og giignan, magtutudlo, dili ba lamang ikaw magpakabana nga mga lumos naman kita? Og mibangon siya og mibadlong sa hangin, og mingon siya sa lanaw, linaw. Mihunong ang hangin og milurang, og miabot ang dakong kalinaw. Og siya mingon kanila, nganong nangalisang man kamo? Wala ba di ay kamoy pagsalig? Og giabot sila og dakong kahadlok, og mingon sa usa-usa, kinsa man di ay siya nga bisan gani ang hangin, ang lanaw mituman man kaniya. Ang Ginoo magpanalangin siyang pulong magpray sa ta. Dalay ko og labing gamhanan ng mga Dios, Ginoo nga nasa langit, salamat kayos kay gayunan nga diin kami magkapamalandong sa imong pulong. Palihog gamita ang imong ubos nga ulipon sa pagsaysay sa imong pulong. Ihatag ang pinasahi nga kaalam, kabatid sa pagbatbat sa imong pulong. Aron yung pulong mangitag lunas kunayukan sa bitag usa namo kasing-kasing. Pinaagay sa imong pulong, ginamit imong alagad, kaming tanan magmadasigon, magmalipayon sa pagpangalagad diha kanim Ginoo. Ug kadtong wala pa di kanim Ginoo, magkabaton sa kasiguruhan. Ug ikaw magapanglihok sa tagsa-tagsa na kasing-kasing, pinaagay sa imong balangong espiritu. Aron sila motuo kanimo Ginoo. O ingon sa ingon niya na, mudawat sila kanimo, ingon ng ilang Diyos, ug maluluwa silang kinabuhi, og mahimo nimo silang imong mga kanakan. Ug imo pagsilyuhan, pagtimilan nga sila imuha na Ginoo. Busa Ginoo, ikaw magapanalangin sa imong pulong nga mulanog karon sa kahanginan. Gitugyan ug giampo ug giang salamatan tanan pinaglaman sa Kristo nga among luwas. Amen. Higala ko og mga igsoon mayong hapon kaniyong tanan. Atong gitun-an kagahapon nining sitting sa balaan kasulatan nga ang Ginoo naga ingon nga manabuk kita sa pikas daplen. Og atong natun-an nga niini nga adlaw, higala kong maigsoon sa adlaw pa, dagang bagang duot sa katawhan ang ilaha nga gikauban. Gani ingon dispulo sa Ginoo sa atong ibasa nga gibiyaan ang bagang duot sa katawhan ug nanabuk sila sa pikas daplen. Og sa atong natun-an sa atong gibasa, higala kong maigsoon nga bisan sa naa sila sa higala kumigsoon sa paglawig, samtang si Jesus Christ natulog dito sa tunga-tunga sa sakayan nga gitawag og ulin, higala kumigsoon mig hapak ang dakong unos, hangin ug ang balon ug uban pa. Higala kumigsoon nga maoy hatod kanila og kabalaka, higala ko og mga igsoon. No? So may hapon kanimo diha Sister Marisa Kuwait og tanan nga nagapamati niining atong FB og bisan man sa gitawag sa atong YouTube, no? Channel nga Pastor Limbag.
So muna higala ko og mga igsoon, no? So PM lang kamo kaya akong monitoron sa YouTube ug ako kamo dayong i-greetings. Higala ko migsoon, mao kini higala ko migsoon nga diin ang ato nga Ginoo kauban sa bagang duot sa katawan mihagad sa anang pagkagabi na nagkilom-kilom na nga manabok sa pikas daplin uban sa mga apostoles. Og mao to nga diin gi kuso-kuso sila sa balod. Ug ang nahitabo higala kumigsoon samtang natulog si Jesus Christ, ang kakahitabo is higala kumigsoon nagakaanam og kapuno ang gitawag siya uga higala kumigsoon ang sakayan. Kay nga naman nagunos man og busa ilang gipukaw si Jesus Christ og nag-ingon, dili ba lang di ay ka magpakabana nga mga matay naman kita niini, mga lumos naman kita niini. Og mibangon si Jesus Christ og mibadlong sa hangin og diha mihunong ang hangin og ang unos og milinaw ang lanaw higala ko migsoon, no? So sa ato pa klaro og tataw kaayo nga ang Ginoo labaw pakay sa unos o sa krisis. So muna nga atong gitun-an higala ko migsoon, Jesus Christ is above our crisis. Higala ko migsoon. So atong gitan-aw kagahapon higala kong migsoon, sumala nining pasid sa balaan kasulatan nga kining mga apostoles bisan tuod sila mga sumusunod sa Ginoo. Uban pagyud nila ang Ginoo. Pero higala kong migsoon, dili exempted ang mga kaanakan sa Ginoo sa bitawag sa crisis. So sa ato pa atong gitunan, crisis comes even to the people of God. Mao na higala kong migsoon. Muabot gihapon ang gitawag sa higala kumigsoon oga krisis sa kinabuhi higala kumigsoon. Ingon nga mga Kristohanon, sama kita nga naglawig sa dagat o padulong sa Manila o dili mahitabo nga wala gayoy bawd ya higala ko mga igsoon, no? So muna higala kumigsoon. So dili lagay kana lang kundi ang gitawag siya ato naman naging pasayas sa gagahapon pagayo. Higala ko migsoon, dili kay kana lang, kundi crisis cause us to panic of our lives. Diba, kabantay ka, nag-ingon sila, higala ko migsoon. Nag-ingon sila, gipukaw nila Jesus Christ. Nga, dili ba dahi ka magpakabana, Ginoo? Nga mga lumos naman kita nini. Mauni higala ko migsoon ang gingon sa mga apostoles. Higala ko migsoon ang mga apostoles in application karon. Kita nga mga kanakan sa Ginoo, kita nga nahimo ng Kristohanon. Dili may tabo nga exempted kita sa gitawag sa crisis. Muna nga itong itunan, crisis comes even to the people of God. Bisan kita mga tao sa Ginoo, mga kanakan sa Ginoo, moabot gyapon nato ang crisis apan kanindot kay naay Ginoo nga mutabang kanato. Crisis cause us to panic in our lives. Apan sa nindot kay sa pag-ingon nila nga Ginoo, dili ba lang ka magpagabana nga mga lumos naman kita niini. So man translation mga matay naman ta niini. Kay hapit nagakapuno ang bangka. Apan higala ko migsoon sultihan ko kamo. Mibangon si Jesus Christ sumala sa atong ginabasa og mibadlong sa lanaw nga mulinaw ang lanaw. Nihilinaw ang hangin, matud pa nihunong ang hangin. Amen. Milinaw ang lanaw og matud pa ningon sa mga apostoles. Kinsa man din natong kauban. Wala pagyapon nato nila kayo mahingpit kailhan. Usahay sa atong kinabuhi higala kumigsoon. Dili gyapon nato kay kakailan ang Dios. Mituutang nga siya atong manluluwas. Apan, do you believe the Lord Jesus Christ our Savior? But doubted or doubt. Amen. Sa gahom sa Dios. Sumuna higala ko mga igsoon. Busa na ay ipaabot sa Ginoo kun moabot ang gitawag sa higala kumigsoon krisis sa atong kinabuhi, no? So muna higala kumigsoon. So Jesus Christ is above our crisis. Crisis higala kumigsoon comes even to the people of God. Sunod, crisis cause panic in our lives. Sunod higala kumigsoon dinhi ta magwan crisis compiles us to call upon the name of the Lord.
Kung naaman ko'y krisis, higala kumigsoon, doon ay katuyuan ng Diyos. Ang katuyuan sa Diyos nga manawag ta sa iya. Higala kumigsoon. Mga pagsubok, ibinigay ng ating Panginoon hindi upang tayo ay wasakin o sirain, kundi upang tayo ay ayusin. Hindi masabing matibay ang ating paniniwala ng ating Panginoon kung sa pagsubok na to, labi na niining pandemic, kung hindi tayo nagtatagumpay. Magtatagumpay tayo, pinaagi sa grasya sa Diyos. Kay ato siyang gituhuan, nga gamhanan sa siya kay diha sa Ginoo. Higala kumigsoon, according to Luke chapter 1 verse 37, for with God nothing shall be impossible. Diha sa Ginoo walay butang nga dili mahimo. Busa kaganina sa Every Home for Christ prayer, gituhuan gyud sa matag usa ka mga anak sa Ginoo nga diin ang makapamuhat niini nga mawagtang ang gitawag sa COVID-19 ang Dios ra gyud igala kumigsoon. So muna busa kining crisis sa atong kinabuhi compels us to call upon the name of the Lord. Nasato pa ang crisis, maghagit kini kanato nga manawag kita sa Dios. Higala ko mga igsoon, kumusta ba? Wala ba ikaw magbagot-bot nga niabot kining krisis? Kung mayon ta, kung wala, kung dili, nihagit hinoon kini kanato nga manawag kita sa Ginoo. Og matod pa sa pulong si Ginoo diha sa John, si Jesus Christ gayud ang nagingon ini, if you ask anything in my name, I will do it. Og bisan man sa Jeremiah 33:3 ingon sa Dios, call unto me and I will answer thee, and shew thy great the mighty things which thou knowest not. Mao ka na higala ko og mga igsoon, no? Ang krisis moabot sa atong kinabuhi aron kita muhagit, magdasig sa pagpanawag sa Ginoo, no? Crisis compels us to call upon the name of the Lord. Ang crisis mo kining niabot sa ato aron nga kita manawag diha sa Ginoo. Kaingon pa niya, if you ask anything in my name, I will do it. Mga bot, ipasabot kung ikaw manawag sa Ginoo, iya kining pagabuhaton alang kanato. So busa ang crisis, dunay plano ang Ginoo niya na. Busa, God never moves without plan. God never moves without purpose. Dunay plano ang Ginoo, igala kumigsoon. Busa, gihatag niya sa ato aron masulayan ang atong pagtuo ug lig-on ba. Mo na igala kumigsoon, no? So take note, bisan kita higala kumigsoon, Kristohano na, moabot gihapon nato ang crisis. Crisis comes even to the people of God. And crisis causes us panic in our lives. And crisis compels us to call upon the name of the Lord. Maghagit kini kanato nga manawag kita sa Ginoo. Ug ang gikinahanglan sa Ginoo, manawag kita nga kinasing-kasing, manawag kita nga matinud-anon diha sa Ginoo, ug manawag kita nga uban ang pagtuo. Igala kumigsoon. Sa passage sa balaan kasulatan sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 22 ug 23. Nasunod na to tuon nga kung mangayo ta, una na ang krisis, gusto ta nga mawagtang kanang krisis sa atong kinabuhi, pangayoon nato sa Ginoo ug tuhuan nato nga sa atong pagpangayo ihatag gid na sa Ginoo. Kaingon sa pulong si Ginoo diha sa Santiago, kung ang tao nga nangayo unya nagduha-duha, ayaw siya patuhua nga makadawat siya, kinahanglan gyud nga mutuo siya. Mao kana higala ko og mengson, kung nakulangan kita sa pagtuo diha sa Ginoo, ingon pas pulong sino papangayua siya og kaalam, no? Kung wa kita kasabot sa atong nahitabo sa atong kinabuhi, mangayo kita kaalam sa Ginoo. Take note, Jesus Christ is above our crisis. Number 1 atong gitunan, crisis comes even to the people of God. Crisis cause panic in our lives. Sumunod taranta sila. And crisis compels
inspires us to call upon the name of the Lord. Salamat sa Dios ug dalaygon gid Ginoo. Take note, Jesus Christ is above our crisis. Higala kumigsaw na Ginoo magpanalangin si Ampulong, magpray sa ta dalaygon og labing gamhanan ng mga Dios Ginoo nga nasa langit. Salamat sa imong pulong nga amo na patalinghugan karon bisan mubura. Mga 15 minutos ang among pagpamalandong. Apan ikaw magpanalangin ini nga magtulod na mo nga magmadasigon kami, magmalipayon diha sa pagsalig kanim Ginoo. Aron mo tulod na mo nga magmadasigon, magmalipayon kami sa pagpangalagad diha kanimo Ginoo. Gitugyan o giampo o gihangyo salamatan tanan di alamang kanim Ginoo. Naglamas Kristo nga among muluwas. Amen. At angin niyo ang sunod. Higala kumigson kay upat kini ka punto. Higala kumigson. Ang tulo pa ang ato nga gibatbat higala kumigson o gikuha nato sulod sa 15 minutos. Higala kumigson kini si Pastor Jenny Limbag nakig-uban kaninyo sa tulomnon ang pulong sa Dios. Gituyo kini pagmugna aron tanang tawo masayod sa kamatuoran nga ang Dios nagmahal og nagamping pagayo kanato. Otron ko mayong buntag kini si mayong hapon. Amen. Kini si Pastor Jenny Limbag mingon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.